Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Kay bawo lang nako mga listeners no. Kini atong i-upload karon handumanan sa usa ka awit. Basin matingala mo mga listeners nga ga-upload ta ani. Temporary lang sana siya mga listeners no. Testingi lang sa ninyo. Mientras gahulat pa ta nga makaabot og 1 hour nga atong palami wala pa jud nakaabot siya 1 hour mga listeners no. Kay kini atong drama mo sa palami ay gabasi mo gud ta sa RMNDYHP no nga wala kay sila ga-upload dito sa What's the Style nga dito mo gud gabasi nga What's the Style nga ato na siyang i-edit no mausap niya patangan na to mga background nga effect nga ang DYHP man gud karon wala kay ga-upload sila sa What's the Style no. Pugso na ko, mangita tag mga ato i-upload lang. Kasi mabalik na bitaw. Wa ko kabalo nga balik na. No? Sayang kayo ang atong gagawan. Balik nga atong gina-upload. No? Testingi lang sa ninyo. Temporary lang ni akong gi-upload karon nga handumanan sa usa ka awit. Pero dili ka po mo magbahayan ni mga listeners kay balig gikan sa June 1 paingon sa June 25. No karon ni nga bulan no nya tanang dili pud mo makaingon ani nga kuan kay di mo malaayan pud ani no kay non-stop ni siya no kunya wala ni kay siya ni mga backup nga music no kay gina-cut man ni nato para matuloy-tuloy jud ang drama no. Testingi lang niyo mga listeners no mintras gahulat ta sa ato ang maabot dag 1 hour atong palamiay no kay kung di tag-upload no malayan testingi lang ni mga listeners no atong handumanan kabalo ko nga danghan jud dili ganahan ani maminaw pod pero basin day nga ganahan mo no testingi lang kay daghan man pud ni nga episode no kuani ka episode siguro mga gikan sa June 1 paingon sa 25 daghan-daghan no dili ka pud mabitin ani atong drama no kay gikan sa atong palamiay atong palamiay drama kuan man to siya kanang comedy ba no alegre kay to makatawa mo ka kining handumanan medyo pakilig pud ma no pakilig nga medyo maglagot sa ka no testingi lang ninyo mga listeners kay bisan ganahan mo labi na atong mga OFW ganahan maminaw dia sa atong mga testingi lang no kay ganahan mo ato lang po ni kuan ato lang ni ipuli-puli no ato lang ni mag-upload ko sa palamiay drama kunya pag sunod adlaw handumanan na pud nga tinag-as ni atong handumanan ta mag-alang-alang ba kini kay gikan sa June 1 paingon jud sa June 25 testingi lang ninyo mga listeners kay basin di ay ganahan mo no ang akong drama man jud kung akong pugson jud mga listeners wa ko kabalo ba basin magbalik-balik ko niya narabay nag-comment nga na kunoy episode na daw episode nga nagbalik na ba nga dili jud nako malikaya no kay tungod sa kadaghan bitaw nga drama wala na ko kabalo bitaw nga nanaday atong episode nga nagbalik na bitaw no nga pasensya jud no kay tungod sa atong pag-edit ba no di nato malikayan kay dito tagbase sa DWHP biya nga dito tagakuha nga wa tagabalo nga balik na dito akong gikuan dito no mao to nga ni testing lang sa ko handumanan karon mitras gahulat ta sa ato ang palamiay nga moabot siya 1 hour kapino nga testing lang kay bisin ganahan day mo kuan lang sa ta karon serious sa ta karon ba nga nakoy nahununaan mga listeners nga gusto ko na ko i-upload bitaw suggest lang mo no brigada bitaw nga drama no testing ko nag-upload mga listeners kasi ganahan mo na nga drama no mura ga po ni siya o ang What's the Style ni siya pero dili lang jud pareha sa What's the Style bitaw nga medyo alegre jud kay ba mga tawa jud maayo nga testingan lang nato gapuna no ang DYHP mo gud kanang wala na kay siya ga upload og What's the Style usahay ini
kuan ako karon bitaw nga semana isa ra ilang gi-upload, no? Mo na maglisod na ko og kuha sa what's the style, no, kay kabalik-balik ng uban ba, no? O kini mga listeners atong handumanan testing lang din siya akong mga listeners diya, no? O akong i-shout out diha akong mga labi na si katong ang akong medyo ka comment sa ako, ano, ang numero ang gikan jud sa wala pa ko na monetize ang medyo ka comment sa ako si Oscar Abidog. Si Oscar mao jud ni ang diehard jud sa ako, ano, sa una pa ni siya wala pa ko na monetize, sige ni siya comment sa kuha nga si Romy Boy nga akong mga solid commentors po na ako, OFW, labi na sila ni Christine Tapaw, shout out ni mo diya ma'am, nila ni Balbina Tapales, shout out ni ma'am. Kutob lang sa akong hinumduman mga listeners, no? Kung karong permi lang ka comment sa ko, dili na ko malimot anak nila si Balbina Tapales, si Mary Grace Pamugas, permi nag-comment sa ako, no? Si Paul J. Manito, no? Sila si Music Lover Mix, Joseph Bacaro, permi ka na sila ga-comment sa ako, na diehard yun na sila sa tuwa, no? Permi yun na sila ma-appeal sa akong pag-vlog. Na kini ato ang mga listeners kanang hisgot lang sa nino kay mitras magkuan kanang atong intro vlog. Basta mga listeners kanang agwantahan sa ni atong handumanan sa usa ka awit. Nindot mo pud ni mga listeners no napoy pagtulunan kay kuan man ni siya tinuod nga istorya, no, mga sender. Istingi lang ni mga listeners, no, sin ganahan din mo. Ang nagpaibalo lang ko sa inyo nga kanang hulat-hulat lang ta sa ato ang Palmay drama, no, ang makaabot sa buwan o ato nasugdan na ato ang drama mga listeners, handumanan sa usa ka awit. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Juliet. I love you, Juliet. Oh, John. Manay tinuod, Jul. Ganahan ki ko nimo. May chance ka ko nimo. Mutok alam sa ko ni mo tinuod, ha? Ganahan sa ko ni mo. Kung mo na, uyab na ta. Oh, John. Ako na kang gisugot. Salamat, Jul. Ha? Imong gisugot si Jan? Oh, Dayan. Ako'y... Nga naman, Day. Uy, Day. Bata-bataon man na, Day, uy. Ha? Pero may mga ako makitaan nga magsigduwa sa iyang cellphone, kanang online games. Aw, basi po sa tingali na iyang kalingawan, Day. Ambot lang nimo, Day. Basta kay ako, wa gyud ko malipay nga kamo ang nagkauyab. Jul, kaya kasama na. Mag-unsa man ta dito. Sorry lang, God. Aron sa mahibaw sila si mama ug papa ba nga uyab na ta. Mauwaw man ko, uy. Uy, ayaw pag-uwaw-uwaw diya. Uy, tana ba? Sige na lang, uy. Wa man lagi tao din sa inyo, John. Bago lang ni chat si mama nga may lakaw din sila si papa. Nya mo pa ulit na lang ko kay wa man dai mong mama o papa. Ay, karon na ng taod-taod, God. Sa iyo pa bitaw. Hoy, naunsa ka, uy. Tuto ka manggod na ako. Jol, pwede ko mugakus ni mo. Ha? Mugakus ka ni mo, ha? Ayaw, uy. Nga nung di mo ko ni mo pagakson. Nga uyaban ta. Asik-asa palang hinuuna pa ingwin. Kita ra pa yung duhati ni. Ha? Kakus gani? Sige na ba? Gakus ra. O lagi, amis. Sige na lang, uy.
Kagakbos na gid ko sa akong iyab. Lo, manghawak man ka, uy. Sagdi na nakod ko. Uyab bitaw ta. Julian. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Thank you ha. Karaan ni mo, uy. Ano naman? Imo raman tingali kong giilad, nga ipaila-ila ko nimo sa mga kinikanan. Aron makuha ni mga akong pagkababay. Dili good. Na-timingan lang nga nilakaw sila si mamagpapa na ko. Nahatlok pa ako. Unsa may mong gikadlukan, Jul? Basig mamaptos ko. Ano mga adlok mo ka? Nga, di mo ka na ko pasagdan. Bantay bitaw ha. Kinuha ko. Naabot na akong gikahadlukan. Wala ko duga. Kinahanglan maklaro ni. Magpalit kong pregnancy test. Ha? Mabdus ka? Oo, John. Wa ko duga. Maong nagpalit kong pregnancy test. Positive. Mabdus ko. Wala problema. Ang sa'yo may problema. Unya makunsa naman ko ini. Kabala ka, Jul. Di ka na ko pasagdan. Manubag ko sa akong gibuhat mo. Ilan naman doon kaadlaw nga wawang pakita si John. Mangutan ako sa kong amika, Bi. Wa naman si John Dennis ato. Ha? Unsay wakod? Ni kuyog manggod si John sa iyang igsuon. Nilargas Manila, day. Unsa? Naresulta na ka ng uyab mo. Yung saan niya ron, Kinsa may mga mahal ang imong gisabak. Nga gisibatan mga tunjan. Bahala og way mga mahaning akong gimabdos pa. Ako ning pakatawhon. Juliet, pagandam. Nga naman pa? Ay mamisita rin mo. Ha? Kinsa man? Ako kupare, si Alan. Mong pagandam diha. Salamat nga nagkigatubag ka na ako, John. Unsa may imong tuyo na ako, kuya? May mo ba? Ay na lang pagtawag na kong kuya, ha? Alan na lang. Sulti na ako nung sa imong tuyo na ako. Naibaw ko nga mabdos ka. O gisibatan ka sa maong lalaki. O karon pagluwa sa imong dungog, nagkasabot mi ni Papa nimo nga ako'y mga sawa nimo. Unsa? Unsa gud ni pa? Ay kung supa ka ha. Kinahanglan nga makigminyo ka sa kong kumpare. Aron maluwas tas kauaw. Unsa ba tao ka pa, uy? Imo kong minyuon anang dili na ko uyab niya tiguwang pagyud. O yan, go! Ay kung supa ka ha. Sabi na mo. Kaya pamabdos ka sa lalaki ka di manubag ni mo. Kanindot lang na ha. Nga mga asawa ni mo. O sigurado lang imong kaubaon kayo taan akong kumpare. Mau pagandam. Balik ito akong kumpare. Sabutan na ang inyong kasal. Dili ko musukot nga maminyo ko sa tao nga wa na ko higugmaa. Mulayas ko tidi sa amo. Muadto ko og Cebu. Naunsa gudi ay. Mao di ay nikalit kag tunga din he. O, tiya. Mong muhang unta ko nimo nga ang ilang una ko puyo sa inyo. Way problema day. Tabangan ti ka hangtod na sa imong pagpanganak. Salamat, tiya. Salamat in taon kay nakapag-iiyaan nga naluoy na ako. Kinsa man yung nanawag na ako? Hello? Hello, Jul. Kinsa ni? Si Nestor ni oy. Ang imong classmate sa una ba? Uy, Des! Ikaw mong gudi ay ni. Diin kag number na ako. Sa imong amiga si Ann. Mao ba? Niya mo kuno ka sa Cebu. Magkita tabi. Uy, mao din ni tabo nimo. Maong ni ani na lang ka sa Cebu. Ones, pahuman ko si bati ni John. Minyuon mo ko ni Papa sa iyang kumpare nga tiguwang. Ida no? Giusikan lang kang dyan, oy. Nestor, Kagwapa ni mo, niya buutan ba yun? Kung anugon kay ka nga, wa ka niya tinud-a, oy. talawan man siya. Mong iya kong gisibatan. Kung sa kahakon, kita'y magminyo. Ha? Ang tinodjol no, katong na eskwela pataganahan kay ko ni mo, oy.
Oh. Pero walang jud ko makasulti nimo sa akong feelings nimo kay mauwaw man ko nimo. Oh. Mao to nga niani ko Cebu. Ug akong gisaad sa akong kagalingon nga kung makakita na kog maayong trabaho, balikan ti ka ug panguyaban. Nestor, Ug karon nga nakita na to pag-usab, dili ko mauwaw nga musulti nimo. Nga love ti ka, Juliet. mahigugma ka ining babae nga mablos na silain. Di na ako igsapayan kung unsa ka, Jul. Ang ako lang, igot akong nagsunod kung unsa may niyasa kong kasing-kasing. Nestor, Hatagi lang ko gigayon, nga higugmaon ti ka. Ako ang mga mahan sa imong anak. Ug akong isaad nimo, nga magmalipayon ka uban ako. Nestor. Bakit ba pag ika'y kikita, puso ko ay makaba? Akong nakita nga rod anay ang tinguha ni Nestor na ako. Maunisugot na lang ko siyang gusto. Sa pagkakaroon nagtipon nami, malipayon ko, pinangga man ko niya. Dinhi na lang kutob o daghang salamat tagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ako ni Kalar. Ayaw ba ako pinuangitot sa... Dili na may tabo, Lor. Kay love kita ka. Salamat, Tots. Day, dugay na bigla nga nagtipon. Sa man, wa pa gid ka mamaptos? Wa pa man gidong, uy. Gusto na unta kong makita sa akong liwat. Ako man sa dong. Gusto sana ko nga may anak na ta, pero... Wa man gid gihatag sa Ginoo ugod. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom dong. Makaanak na lagi ta. Naunsa man ni si Tots? Nagdugay naman kani siya mauli. Asa man kani siya maglaagkan ay? Dito rin gusto kong barkada, God. Nganong adto man ka magpundo sa imong mga barkada ha? Unsa may gusto ni mo? Masigog pundo ni sa ato? Sige ko katubang ni mo? Tots, Gusto ron akong lingawon ang akong kaugalingon sa pagduwa og volleyball. Gipulan ako ning atong kahimtang. Nga wa tay anak. Tots. Wala ko malipay ng kinabuhi ah. Ha? Mas may magbuwag na nata. Tots. Maunay ako giingon ninyo sa una nga dili maayo nga magtipon mo kay mga bata pa mo. Gusto mong gud siyang anak, ma. Unya, wa man gyud ko makahatag niya. Unya sa may plano ni Moron. Mubalik na lang ko din sa ato, ma. Makigbuwag na ko niya. Oh, ikaw ang mahibaw. Andam na gyud ko sa pagdawat nimo kay anak tamang ka. Uy, di amay ni chat na ko nga Roger ang pangan. Ako na yung replyan, bi. Pawa sa kalaay. Unya, unsa namang kalor? Okay raman, ma. Unya, wa kalaayas imong kinabuhi din Wa man, ma. Kay, nalingaw raman sa kusbago na kong kachat-chat, good? Oh, naa ka na lagi kalingawan ron. Oo, ma. Roger ang pangan. Maayo hinuon aron di ka maglaay. Ako pa nimo hatagi og laing higayon ang ubang lalaki. Kalimti na tong Tots nga naghatag nimo kasakit. Hala? Si Roger man nanawag? Hello? Hi, kumusta? Okay ra. Asa day karon? Di asa mo. Ikaw asa man ka? Asa imong heart? Jesus, ikaw cute. Binoy, di ako samo. Niya, gilaay mong koy. Pwede ito magkita, Lor? Ha? Snacks lang gud Niya, istorya. Sige. Asa man ta magkita? Ikaw ni Lor? Yes, ako in town ni Roger. Mas gwapa gid ay kas personal. Atik ay. Bitaw, tinuod bitaw. Adto ta sa unahan na, mangita tag atong makanan. Abi nimo no, lipay kay ko nga nakita gyud sa personal. Nga naman? Aron masulti na ko nimo nga love ti ka. Roger. Bitaw, bahala og mingon ka nga prescore kay ko no. Igo lang gyud kong nagsultis tinuod. Lord, may chance ka ako? Wa pa ka makailan ako sa hing picture.
Tingali kon mahibaw ka. Mawa ng imong gugman ako. Mahimo ba kung mahibaw? May kaipon ko. Oh. Ug dagbuwag mi kay wa ko makahatag niyang anak. Usa? Kunya, hay naman siya karon. Naara siyang mga ginikanan. Wa naman sad mi kontak. O kung mao, mahimo dahing dako og chance nga musuod ko sa imong kinabuhi. Roger, Naibaw ka sa akong nasayran karon. Ha? Nisamot nga akong gugman nimo. Og aron mo tuod gyud ka nga tinud-anay ning ako ang tinguha diyan nimo. Makigkatubang ko sa imong mga ginikanan. Unya baka saan ka nako nga di nimo binuangan ng akong anak. Ako isaad nimo tita nga mahalaw og panggaon ako si Lorena. salamat, sir. Manangiday ko nimo tita nga akong dadon sa amo si Lorena aron ipaila-ila sa nako siya sa akong mga ginikanan. O ikaw ang mahibaw. Basta kay ampingi lang yun ang akong anak. Uy, imo ning uyab, Roger. Opa, si Lorena. Maayong adlaw, Col. May adlaw intay. Gwapa mo kay uyab no. Salamat, Col. Ha? Akong dadon ang akong mga gamit dinis inyo? Oh, Lorena. Nga naman, Kay magtipo na ta. Roger. Love ti ka. Huwag di ko gusto nga mawa ka na ako. Maong magtipon ta, okay? O niya ta magpakasal kung may dako na niya tang kwarta. Okay ran ako nga dili na ta makasal, Jer. Ang importante nga mahalon lang gyud ko nimo. Og dili ko nimo pasakitan. Ay kabala ka, Lor. Kung sa una nimong katipon, gipasakitan ka niya. Pero di rin ako. Ulos kalipay ang akong ihatag nimo. Salamat, Jer. I love you, Lorena. I love you too, Roger. Hindi ko naman akalain na hindi ko rin inaasahan pa ang tulad mo ay aking makilala. Dili na gid ta magpakawa sa paglaom. Kay kun naay kasakit, may kalipay di ay nga nagpaabot nato sa unahan. Sa pagkakaroon, malipayon kaayo ko uban ni Roger. Kay pinangga man kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga Danao City, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Ray. Ato na ko ga, ha? O, sige ga. Si Dodong nga, ayaw pasagdi. Ayaw ka balaka, uy. Ako rin may baho sa tong anak. Sige, ato na ko. Sige, lakaw niya. Okay, sa kubi. Ay, singot kay ka, uy. Anong do eh? Ato na ko. Amping. Sabi na kung di ka mo duty ron ba eh. Mahimo kang dili. Patay nga itong pamilya na. Mahal na ba kayo nun ang mga paliton nun? Mao lagi ba eh. Paita. Saban, daghan ta og i-deliver ron? Oo, bay. O kamo na lang mga driver ang gihuwat, bay. Sige, tana. Bay, Ray, ikaw ko na delivery niyo. Para sa man eh. Di aras pikas lungsod. Sige, ako rin bahala na. Ma'am, dira ang imong order, ma'am. Salamat, Migo. Kagwapa ba ini bayhana? Naihugaw ang akong naong, Migo. Wa man. Nagsige mo ko kagtutok na ako. Gwapa mo di ka. Thank you. Dira ang resibo. Unsam ko. Di naman mawa sa kung nahuna ang ihitsura. Sa sunod kung may order siya, ako'y muhatod. Ikaw naman sa lagi ang naghatod. Ako lang maron madali. Kay wapa masuhito ang uban akong kauban, good. Mao di ay. Kisa di mong pangan? Ray. Ikaw, ma'am? Adel. O kayo na pag ma'am nako ha, kay dili ko maestra. Adel lang. Sige. Pila na kahigayon nga nagsigi kong anhi sa inyo. Pero wag ko makakita nga may kauban ka. Ang. Ako naman yung usa din higod. Ang imo din ba na?
Bana ka dyan. Huwag ko'y bana, uy. Na ako'y kaipon sa una pero nagbuwag mi kay. Wala naman magkasinabot. Mao ba? Mm. Nya, wala ka mangitag lain. Wa pa may nasaagod. Oo, pero og na gani magpabuang-buang ron. Aw, piti, mangyud ba? Kasi sabi mo eh. Bitaw, oy. Parehas naman mong tanang mga lalaki, good. Kusog kayo mo mapasakit ang mong mga babay. Paasa kaayo mo. Di maguntanan. Ako, lahi ko sa uban. Kung ako'y mahigugma. Higugmaong yun ako. Hangtod sa hangtod. Be. Tinuod bitaw. Suway ko. Oh, Ray. Ayaw, sige, gara-gara diha ba? Dali ra ba kung mahigugma na? Suway lang ko. O kung di ta magkasinabot, pwede raman nga magbuwag ta. Oh, sige, game. O saman, uyab na ta. Sige, uyab na ta. So? Og sure eh. Kasi uyab good. Tinood lagi. Nagkauyab ko customer. Ay picture. Be. Hulo! Kagwapa ko din eh, bay. Anyam, tuo na ka nga. Nagkauyab ko customer. Bay. Unya ang imong asawa, ha? Sus, permanentim ng asawa. Tita gini mo eh. Uy, ampingin tao na. Ya, di ka masakpan ni misis. Basig, mabubuan niya kag binukal ng mantika. Salamat kay sa iyo ko ni Atron. Unya na ako mapaulis amo. Muadto sa ko ni Adil. Kalamit. Ora di magkapas na ko, no? Ang akong pagkapapay. Ito kayo ka. Rafsat kayo, Tikari. Dong, dugay naman lagi ka mo uli, Ron. Dugan mo kung may deliver on day. Wow ba? Kaon na. Buso na ko day. Ikaon ako bagikan ako. Muna lang ko katog ni mo ha kay ikapoy ko eh. Unsa man ka, ha? Wa makabantay mong asawa nga may lain na ka? Wa ba eh. Mayon tamtago. Ako may nabalakay ning style ni Brunda. Ha? Ano naman? Basig masakpan kasi mong asawa ba? Di lagi nakasakop, bay. Ampingin taon do. Happy? Happy kaayo. Ray, pila na kay kayo nga may nahitabo na to. Manghinaot lang ko nga dili ko nimo binuangan. Nadutla na biyag ko nimo. Di na mo hitabo binuangan ti Kadel. Kay love kita ka. Salamat, Ray. Unsa man ka, Dong? Pero pinadjud ka nga di mo kaon dinis ato. Ay, piki na mo day. Kung nani ko makaon sa ato. Nga, guton mo ngay ko. Maong sa gawas na ko makaon. Wa ka magbinuang nako, Dong. Ha? Unsay binuang ko? Nakailakay ko ni mo, Ray. Sa wa pa ta maminyo, daghan kay kag uyab. Sa una ra to day, uy. Pero karon focus na ko sa pamilya. Maayo unta, Ray. Wa na. Nagduda na to imong asawa nimo. Ha? Mao na akong giingon nimo nga kinanglan kang mag-amping kay makabantay ra ba ng asawa? O unsa man? Nigamit pa kasi mong asawa? Wa na ba yun? Nasamot! Bay, Musamot nga magduday mong asawa kay wa naman nimo siya hilabti. kapoy ni ko bay. Labi na kung makita mi ni Adil. Giahak na. Hala, Oh, naon sa ka? bay, nabili na akong cellphone. Napatay! Muli sa ko kadiyot bay ha? Uligid bay! Wa pa bitaw tayo deliver.
Nibalik man lagi kaga. Ah, Kwan, nahibilin ako cellphone. Nakita mo? Oh. Imo mong ibiyaan sa lamisa. Salamat in taon. Ray nga naman. Ngano ka? Usabay sa nga akong nahimo nimo. Nga imo mo kong gipasakitan. Lucy. Nawag si mong cellphone. Customer ang nakabutang. Sa akong pagtubag, siya kuno si Adele ug imo siyang uyab. Pasaylo ako day. Buhangyo lang ko ni mo, Ray. Buwagi ang bag-o ni mong gikalambigit. Kupa ang atong pamilya. Unsa magbuwag? Pasaylo ako din. Ato na hinunong. Oh, nga naman ko, no? Menyo ko, Del. Katong nakatubag sa imong pagpanawag, ako tong asawa. Salbahis ka! Minyo di ka! Imo na di ko giilad, Ray! Pasaylo ako. Nahigugbal ako di mo. Wa ko musulti ni mo biyo ko. Parehas lagi mong talang mga lalaki! Dili mo kasaligan! Mga mangingilad mo! Sorry kayo. Mahal ka. Pero kinahanglan nga piliun ako nga pamilya. Sorry kayo. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Sa tinuod lang, nadutlan ako ni Adel. Pero kinahanglan nga atong lion kung sa may husto. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ninyo sundugang akong gihimo. Focus lang kita sa atong pamilya. Dinhin lang gutob ug dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Maukining sa kalalaki nga taga Cordova, Cebu. Ito man tatampo, nagdasangan nga Jomar. Congrats, Jomar! Thank you! Salamat! Thank you! Karon nga, minyo na kita, Shane. Ako isaadi mo nga ampingan gyud ka. Og di ko musugot nga maglisod ta. Ilabi na sa panahon nga may mga anak na unya ta. Salamat, Jomar. Dako kay kong pagsalig nimo. Nahibaw ko kung unsa ka karesponsable nga pagkabana og pagkaamahan pohon. I love you, Shane. I love you too, Jomar. Dali na. Magbuhat na tagdagang anak. Love you. Mahal. Oh, kumusta man? Unsay resulta sa PT nimo? Wa. Negative kihapon. Wa na gid siguro chance nga makaanak pa ko. Shh. Ayo pagunahon na ana. Dili pa lang gid siguro panahon karon. Pila ka tuig na tang nagsigig suway. Pero hangtod karon wa gihapon. Nawad na ko paglaom, Jomar. Shane, Mao ding patay-patay kag maayog trabaho. Para makalimot kasi mo problema. di lang ko gusto magsige gunahuna na bay. Mag-uol ra ko magunahuna nga wa pa ko'y anak hangtod karon. Today, ipatawag ka ni boss kanina. Ato sa office niya after lunch. Jomar, Yes, boss. Naabay problema, boss? nahibaw mi nga maayo ka nga trabahante. Pero nag-cost cutting ang atong kompanya. Og sorry nga usa ka sa nataktak, Jomar. Utsa! Sa ato pa, wa na day kay trabaho? Wa na. Sorry, Sheena. Di na ako makahatag sa imong mga gikinahanglan. Ug atong mga tinigom, mauusay kuhaan nato sa atong budget kada adlaw. Ayaw pagunahon na anak, Jomar. Karon naman na ba? Nahibaw ko makakita raw niya kag trabaho pohon. Salamat, Shen.
Paita. O manginanawag na ako sa kadagan akong gi-applyan. Jomar, nahinumdum ka ni Ate Cindy? Oh, nga naman. Naa siya gi-offer nga trabaho dito sa Saudi ba? Nangita man og laing helper ang iyang amo. O gusto niya nga pasudlon ko dito. Total, Luwa mo ko'y trabaho, mao ba? dili man sa ingon ana, Jomar. Pero kinahanglan ta og income. Nagbayad pa ba taning bahay na to karon? Og dili sa kumusugot nga pasagdan ka nga ikaw ra mo'y naningkamot. Gusto sa kumutabang. Pero di ko gusto mo larga ka. Dili ko gusto malayo ka. Pero kinahanglan. Jomar, para ra ni nato. Para puhon, kung may mga anak na unya ta, na anak ko diri sa Pilipinas. Dili na ko malayo nimo og sa mga bata. Okay, sige. Kung mo na imong gusto. Di na lang ko mamugos. Og di ko gusto nga ako mo'y basulon nimo unya. Salamat sa pagsabot, Jomar. Ay, laya ining ako lang sa dress bayo eh. O pagin si Shin. Uy, si Shin. May kinanawag na gid siya. Shin, may kinanawag ka. Kumusta naman ka diya, ha? Okay naman ko diri dong. Medyo busy lang gyud. O karon pa ko nahuman sa tanan akong gibuhat. Maayo gani kinilakaw akong amo, maka-cellphone ko. Mo ba? Abi ni mo no, ganina ako nagpaabot sa imong tawag. Gimingaw na kay ko nimo, Shin. Gimingaw na sad kaayo ko nimo dong. Ayaw ka bala ka. Paspas ra kayo ang dagan sa panahon. Mauli ra dayon ko pohon dong. Taod-taod pa sud yun na nga pohon bay. Mao lagi ba ay? Laay na kay dress bay. Laban na nga, okay trabaho. May magani ka kay wa ka matangtang sa trabaho. Surtihan ko bay. Sige lang. Ako pa nimo. Pangita og lingaw para di ka laayan diha. Bay, di sa ko ganahan nga maglingaw-lingaw ko. Samtang to si Shane sa laing nasod bay, naningkamot, nagtrabaho. Paabot lang ko bay nga naay mo dawat ako sa tanan akong gi-applyan bay. Mao ba dong? Wa pa di gyapon nanawag nimo? Lagi Shane, huwag gihapon eh. Paita biya ini. Ako'y lalaki, pero ako'y nagsalig sa imong income. Ayaw lagi paguna-hunaan na. Ay, tuod di ay ba? Manangit unta ko nimo dong ba? Unsa man na? Si Crystal ba, akong amiga. Bago ramang gud siyang buwag siyang kaipon. Nangayo like siya tabang na ako eh. Gi-offeran ako siyang anhalang una siya puyo sa bahay. Pero syempre magbayad siya kaabang na to kada buwan. Oo ba? Ay noon, way problema na nako. May na lang na extra income na to. Mao gani. Thank you dong. Nya, kano sa man siya mo balhin? Kuya Jomar? Ikaw, Crystal? Kagwapa yun niya. O kuya. Dali, sod. Salamat. Og thank you gid kaayo nga nisugot ka nga muabang ko dinhi ha, Kuya Jomar. Kuya good taon. Jomar na lang, oy. Crystal, di ba? Yes. Yes, Jomar. Sa tinuod lang no, ikulbaan na ba ko pag ingon ni Ate Shane nga mananghid pa siya nimo. Pero maayo gani kay buutan kaayo ka. Kung nun sa'y gusto sa kong asawa, maogi matuman. Ayaw ka bala ka, Jomar. Karon nga wa imong asawa, ako mo'y atiman sa nimo. Ha? Mao ba? Siya mo andam sa imong pagkaon? Ubay? Pila na kaadlaw nga, giatiman ko niya. Ug kiwawan kay ko ba yun kay di na ba misuod ani niya? Mao gid. Delikado sa kayo kay. Guwapar ba ka? Matod pa nimo. Unya, sexy. Oo, way. Di man ginaikalimod ba yoy? Pero isang taon may mag-unay ba yoy? Likay lang gid bay. Karos ang ba ito mauli si Shane? Dong, ma-extend pag yung sa katuig diri ay ano gud man sad gud. Dako na kayo na nga mapuno sa atong tinigom kung ma-extend pa ko sa katuig. Mao ba? Laing usa ka tuig na sad. O ikaw, kaya ram ka nimo nga ingon ani ta. Layo ta.
Kaya ano na ako, Dong? Para bitaw ni nato. Bahala kay. Ay, lami ay tagay. Ganihan na dyan ko nakabantay. Ngumurag na kay problema. O karon lang nako na confirm nga naagi di ay. Itagay naman kit ka. Ay, wala ko makasabot ni Shin. Sige siya gunahuna nga magkakwarta. Kwarta! Wala mo lang sila ginahuna oy. Wala na sa magunahuna nga na ako diri nga nagpaabot nga muli siya. Dili siya makasabot bisag ako pa siyang papaulion. Gusto ni mong mupauli siya kay naasad kay mga panginahanglan di pa? Nanginahanglan kag sex? Oo, sakto ka. Pwede kay tigatabangan anang butangan. Unsa? Di na tamang pakaroning nun pa din ni Jomar. Di na ko bata. Kung nahibawsad ko nga na-attract ka na ako, dihang una ko nimong nakita, di ba? Crystal. Atong tambalan ang kauhaw sa sex, Jomar. Crystal. Oh, wow. Anong napawawa mo ka diha? Grabe kay kamot ah. Ikaw sad. Klaro kayong gipang-uhaw tayo ning butanga. Pero magsabot ang daan ha, Crystal. Bisag unsay may tabo. Di pwedeng may bawas si Shin ani. Way problema. Samtang wa pa siya, ako ka. Delikado kayo ng imong gisudlan bay uy. Naibaw ko. Pero ang kuno na ko bay. Dako kay nigtabang ako. Aw, bahala ka. Dako naman ka. Naibaw na ka nga bisag unsaon pagbalibali sa kalibutan. Di good makatarungan nun ang imong gibuhat. Bay. Sus, ay padaan na imong amigo eh. Huwag na siya kahipaw kung unsa ta ka-enjoy. Di ba? Enjoy kita sa kama. Dali na, matawag na ta. Giduka na ko. Later na. Gimingopo ko nimo. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Sana mo rasa? Oh, laod to nam de. Lubat pagiguda. Lami pa kay tuog sa Crystal. Crystal. Uy. Ay, good morning. Good morning, good town. Laod to naman. Uto na. Oh, Say, Tinuod gid ay. Shin? Crystal, kung napakikauaw si mong kaugalingon, pahawa na karon dayon. Ate Shin. Pahawa! Shin. Ayaw ko gikapa. Jomar nga naman. No nakabuhat man ka na ako, ani. Shin, natinta lang ko. Puno na asad nga. Ako'y panginahanglan. Bullshit! Kaya ano? Ako wa ba? Ha? Jomar, tahaw rasad ko. Og sama ni mo, nasa ko'y mga panginahanglan. Wa na ako pangitaas laing tao. Pasaylo ako. Nasayot ko, Shin. Ugo kay ko. Nadalang ko, Shin. Shin, sorry. Siguro, naay rason gano'n dili ta hatagan og anak. Para wa tay kawilihan sa usag-usag kung magbuwag na ta. Shin, ay magsulti, anak, please. Mahal ti ka. Mahal kay ti ka. Dili na ko, Jomar. Buwag na ta. Shin. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Naibaw ko nga walaing mabasol ining hitabo na ko. Ako rin yun. Maong wa ko'y mahimo, kundi dawato na ko nga wa naging si Shin. Dini na lang kutob, ug dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMA. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ay, ambot ni mo, Shina. Bisag ka dos ano, pagit gapon ka makatuon. Pila na kalalaki ang nagbinuang nimo unya karon? Ni padayon gyapon ka ng uyab nimo nga bisag nasakpan na nimo sa imong atubangan mismo? Di lang ka makasabot na ako. Kay wa pa manggo ka makasuway og tarong nga uyab. Ha? Mao nay tarong nimo?
Sa ako na hinumduman, no? Why bisan usa nila nga gitarong ka? Pulos lang ginagbinuang. Buwag na, uy. Ano mag-antos magkagingunan ng klase sa mga lalaki, uy? Shara. I couldn't agree more. Lahat kayo mo sa imong kambal, oy. Siya, makita na ko nga strong yun siya when it comes sa mga ingunan nga butang. Sandang ikaw, makikagilong, Joy. Bisag kapila na nga ibinuangan. Bisag ikaw na mismo nakasakot, pero, ay, mapantay ang gyabag ka. Day. Gusto man mo kambal, oy. Huwag ito, oy. Dagan pa lalaki nga tarong, oh. Naapa ka ha? Aw, may hinoon nga nakibuwag ka na ako ron. Kaya di na ko maglisod pas pag-ingon mo. Glenn, Abir mo, dugay na akong kabuwag ko mo eh. Uyawan ako bakit tingnan niya hiko ka ba? Oh. Wapo ba ako? Magkasabot na kaya ko kung yung nanay mo tiyon, di ba? unsa? Unsa to? Huh, pikat ni mo. Filler kay kada. Upaw ka pero di ka gwapo. Sa? Mao na! Ganahan mo gay kag mga upaw, God! Ambot ba, oy? Attractive, cute para nako ang mga upaw. At yung pananaw sa upaw, day. Ay, ba't siya di mo sina, uy? Mga binuangan ka, kay... Physical appearance man good mo imong tanahon. Dili ilang kinahilad mo, no? Kalawang gud ato. Aw, maayo hinoon nga gibuwagan nimo. Feelingon man dayto. Mulang. Ngay mas maayo ay. Unsa ka kuyugan ko nimo niyang Sabado? Ha? Mag-meet mi sa akong uyap. Ngiga good no? Unsa man mag third wheel ko ninyo? Nga naman di ay. At least malingaw ka kaysa anhira ka din sabay. Mahinomdom lang ka atong recent ex ni mga filler kaayo. Basta kay kuyog ta ha. Ayaw pagbalibad. Akong uyab mo ay mulibre nato. My God. First meet, unya, late ang guy? Ka-red flag ba, uy? Saba, uy. Mas red flag imong ex, no? Ah, hindi ano siya, day. Kamayon ako. Wow, ha? Lipaya, good reaction, good. Ha, bitter lang ka. Uy, iyan ang kuyog? Oh, ha? Babe, Shara, sorry ha nga nalangay ko. Okay na, babe. Akong kambal di ay si Sheena. Hello. Hi, Francis. Nice to meet you. By the way, akong igsuon di ay si Marky. Kuya na ko. Nakaunaw na ako nga dadoon na lang kay niingon man ka nga naangi mong kambal. Hi, Shara. Hi, Sheena. Uy, in fairness ha, gwapo si kuya ni mo, babe. Pero of course, mas gwapo gid ka. Ikaw, Gid. Oh, Sheena. At least, dili na ka makaingon nga third wheel ka kay naamang kay partner. Shara. Hala no, mamuwara ba gid dayon? Sige na, tana. Asa man ta ninyo? Onya, sa may mo ikasulti sa kuya ni Francis, Okay lang. Sos, bakakon. Klaro kayo na ko si mong mga mata, no, nga interesado kaniya. Kinsa ni? Number lagi ni. Dali ka panawag, Ha? Tubag ka dayon, uy, aron may bawkag si kinsa na. Hello? Hi, Sheena. Si Marky ni. Oh, unsa? Unsa may hinungdan nga nakikita ka na ako, Ron? Gibingaw lang ko ni mo. Oo, sa man. Nabaday mo suko. Sa tinuo lang, Sheena. Nakagusto na din ko ni mo sa dihang una pa natin nakita. Kung manguyab ko ni mo ba, doon na ba ko'y chance, Sheena? Unsa? Nanguyab siya nimo? Oh, pero wa pa din ako sugta oy kay basig binuangan lang ko. Gwapo sa drabasiya. Hinuon.
At least, nakataon na ka. Dili pare sa una nga pataka na kagdasmag. Nakato na lang sa tingali. Sa kadaghan basad sa mga lalaking gibinuangan lang ko, di ba? Kisa man sa dili mo tagapan na. Finally! And I'm so happy for you. Pero panit ilang una ha. Total, kung tinud anay gid yung gibati para nimo, he can wait man. Husto ka, kambal. Wow ha. A for the effort gid kaayo ka today. Gikuha ko nimo sa bahay with chocolate and flowers. Nya karon, gidako nimo dinhi sa usa ka mahalon nga restaurant. Nga romantic kaayo ang setup. Siyempre, special good ka para nako. Maong consistent ka nimo. Pero, murag alanganin pa man ka nako. Mura mag, wapa kay Sonic. Well, let's say nga, hapit na. So, gamay na lang o mapuno na ang boss. Let's see. Kay basin mo kalit lang unyag kalobat. How i-charge ang kuwan? Huy, bastos ha? Joke na ganun. Lagi. Kau cute. Wow! Hala, ka nice sa setup, oh. Sofia? Oh, may kinakaila ka na ako. Abi manggod na ako nga gikalimta na lang ko nimo sa impit. Human sa tanang wa ka na magparamdam na ako. Sofia? Kinsa siya? Well, nanguyab balay ni siya na ako pero wa na ko gisugot tungod kay gusto kong i-take time ang tanan. Gusto ko nga dili magdali-dali. Pero I was exclusively dating him until such time nga kalita siyang wa magparamdam na ako. Uyab na mo? Well, obviously, tingalig easy to gate ka, maong ikaw na lang ang iyang gipursue. Sofia, mahimo ba? Ayaw paghimog iksina din eh. I have to go. Sheena, wait! Let me explain. Sheena! Naasa sa gawas. Dili ni mo gawson? Di na ko kambal. Kapoy na. Kota na kay kus mga lalaki nga wala inahibawan ko dili pasakitan lang ko. Pero abi ni mo, sa ako nakita ni Markino, seryoso ba ikit siya ni mo? Sorry. Pero di na ko madapa na. Kambal. Kapoy nag-uyab-uyab, uy, magbuwag lang ihapon. Mas may pagdili na lang, di ba? Sheena. Si Francis mani, uyab ni Shara. Nga naman ka? Hello? Sheena, available ka ron? Yes, nga naman ta? Magigsabot unta ko nimo. Gusto kong i-surprise imong kambal good. Mag-propose na ko niya. Ha? Mao ba? Kanindot, may noon. Okay ra ba kung i-apil ka sa maong surprise proposal party? Yeah, sure. Ngano kung dili? Kano sa man? May pasikambal na ako. Masettle down na. Samtang ako ni sige paghihapong binuangan sa mga lalaki. Sheena, ready na ka? Yes. Ang okay ra kung saluyong mo mag-stay. Wa mo kung kay baw imong kambal nga niya mo din ni karon. Nya paduong na kuno siya. Sige, sige. Okay ra. Kanina raman to nag-ingon si Francis nga padung si Shara dinhi. Anong hangtod rin? Paong maghihapon ang suga dinhi sa venue. Asa man is Francis? Mukawas ka ba? Ako naman lang yung usa dinhi. Francis! Francis! Ay! Surprise! Gipasigan nila ang suka o naanatumong na ko ang spotlight. Surprise, kambal! Shara? Sheena. Will you marry me? Marky? Marky, unsay? Di ba matod mo?
Kapuya na kag-uyab-uyab kay binuangan na ka. Di magpakasal tayo lahos. Aron di na ka mabala ka pa. Aron ako sa ma-prove ni mo. Nga sincere ko ni mo, Sheena. Marky, Will you marry me? yes, Marky. Yes! Di ko naman akalain na di ko rin inasahan pa. 1 month nga nagkauyab, nagpakasal dayon. Ug makaingon ko nga swerte na ko this time with Marky. Nakita na ko kung unsa ko niya kapinangga o kamahal. Karon, minyo na mi, na anay duha ka anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Ronald. Pre, kuyog sa taba. Kay bao na nang siyang siya akong uyab kung wa akong misis. Gago. Sunod na lagi. Napakoy lakaw. Mapit pa ko silang Jennifer. Umo ba? Nala, sige eh. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Mingaw mood ko ni mo. Ay sus! Nikaon na ka? Mana? Ikaw? Humanasan. Ah. Mingaw kay ko ni mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw lang sa Ron B. Sa'yo mang kuugma ko eh. Ay, kadigod lang good. Sa quick yun. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Mamo ka. Uy, suko ka. Woman. Issue pa din nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang loo na ko nimo. Katulo na ko nimo gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Nga ko lang nga basin og nakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that, gikapoy lang yun ko. And gusto ko mo pahuway og sa'yo. Pero don't worry. Next time, mubawi ko nimo. Okay, sige. Sige na, pahuway na kay. Upaulit lang ko sa amo. Ihatod lang ka sa ubos. Day, kasi hunahuna na niyo eh. Sama ka. Ambot lang sad, pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Magsigib siya search sa iyang ex. Karang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O di ba? Kaduda kayo, makaduda. Unsa ko ba ilabot niya? Nga, wa naman sila. Murag lisod-lisod sa gidna, preda. Ay, nagduda na magani ko, pre nga. Basi nakita-kita sila. Unya, wala akong mahibaw. Oh, pre. Mulakaw ka, ma? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra pa. Mao ba? Abi na ko, kita'y mulakaw ron. Ha? Naritay sabot? Wow, pero ningon mo ka na ako nga mamawi ka na ako. Inig day off ni mo. Ay, hala. Bitaw no. Hala, uy. Ano sa manina ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra? Sige na lang, sige na lang. Kamu na lang sa'y pag-uban ugma. Okay ra. Sunod lang ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pagsapot. Promise, next time, ikaw na sad akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ra ko. Oh, si Tyram ni. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag mo ka. Mangutan na lang ko, kuya, kung nagkuyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waman. Nga naman day, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman din, kuya? Oh. Wa day mo magkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi ko, kay naaunta ko'y tuyo ni Ate Jennifer. Ingo magod siya nga magkuyog daw mo ron. Ha? Mao ba? Uy, wa mo may magsabot, kuya, good? Oh, mao ba? Nga, kumusta yung lakaw ni Tyra ganina? Ay, okay ra, babe.
Mao ba? Nagkuyog mo? Hala, good. Nananggit ba ko nimo? Nalimutayan ka? Wa. Ako lang giklaro. Nanawag mo gud si Tyra na ko ganina. Nangutan nag-asa ka. Nanawag siya nimo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Abi na kung nagkuyog mo. Kuan. Tugani ko tinuod. Diin ka. Sorry, babe. Sorry. Nganong sorry mo ka? Doon na ka din nahimong sa? Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag panagsangawa ka. Sukat magod kinakauyap na. Wala ko'y time para sa akong self. Kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na ko tinuod. Di mo ka kinahanglan mamakak na ko, babe. Nahibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry, kid kaayo. Ako ni pala pasun ron. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa nimo. Promise. Basin wara pre, oy. Ikaw rin nagunaw nagdaotan pre. Basin bud, pre. Ay, payo tag nasayop lang ko. Babe, mag-shower sa ako, ha? Sige, babe. Go ahead. Uy. Naibili na yung cellphone din eh. Akong tarahan. Kinsam ni si Renz. Ngayon ka text. Usahan ako. Love, I miss you na. Magkita na ta, please. Renz, iyang ex? Manangin unta ko, babe, nga mag-overnight mi sa akong college friends. Kana kung okay nimo, ha? Mau ba? Asa man mo? Mag-beach me. Mau ba? Kanusa? Sabado, babe. Okay rin nimo? Kung buhato na nimo, ready na ka sa mamahimong resulta, ha, pre? Gusto kong maundang ng akong pagduda, pre. Maungsundan ko siya paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald! Mayo kay gayon ka na ko. Nalangit pa sa akong uyab, pinakit overnight doon sa akong college friends. So, di ka ang mapalaka kay di ko magdali ulit. Mga hayop. Oras ni mo rin. Huwag sila makabantay nga. Naara ko din sa palipot. Atong sulitin ang ating life together. Nadungog kayo na ko ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka. Hi, babe. Kumusta inyong outing? Okay ra. Lingaw. Why mga lalaki? Ha? Ngano nakapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanan? Babe, unsa ko na imong mga pangutana? Hatagan ti kag higayon na aron musulti na kus tinuod, Jennifer. Ronald? Sultihi kus tinuod. Ronald? Wag kay sulti na ko. Unsa ba? Ano na kong himong ang buang, Jennifer? Unsa man? Nagbalik mong Renz? Unsa man ang kipanulti ni mo? Makakagad ay! Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko rin nyo! Nakita ka mo! Ronald? Gisundan ka mo. Huwag nakita na ko mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. Sige. Mutukan ko. Huwag ko mahibaw kung ngano pero sa tuod lang. Doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ko nga hangtod karon. Wa pa maka-move on niya. Love ti ka pero... Bas love pa ni mo siya.
Ronald, sorry. Jennifer. Maong magbuhak na lang ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas lupan ako, Ronald. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Sa tinuod lang, na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluib na ako. Di na ako madawat nga kung gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo na ko siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang giusikan. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga San Jose, Ormoc City. Tumatatampo, nagdasangan nga Win, the lover boy. Bay! Bay Win! Musta na ka? Niya, guwapo gihapon, Bay Ranil. Ay noon! Di ba mawa ang imong pagkagwapo? Ug kanang imong pagkahigugmaon. Mo nang gianggaan ka og Win the lover boy. Ikaw, gid ba eh? Kita eh, nganong nanawag man ka? Ay, naamdugoy. Ay nag-hiring og driver diri sa Cebu bay. Mo ba? Oo, sa man. Usod ka. O sige, mo anak ko Cebu. Kapoy na sige standby res late eh. Sige, ari na yun ha, bay. Mingaw rin kayo si Bay Idong ni mo. Sige, bay. Mo anak dayon ko sa Cebu. Bay Ranil! Bay! Mingaw na ko ni mo eh. Usap, mingaw na kayo ko ni mo, lover boy. Unsa mo? Kamu lagi kuskus dia. Unsa ko apil ni? Oh, apil sa gabay idong oy. Mingaw na sa kay ko ni mo. Wala ba? Nagsaka kumigaw kami. Kumusta na mo di ha? Asa ni pagkano ng atong amigo ba yun? Aron, makapahuway ni kay Ugma. Magsugod na siyang trabaho. Nya, musta man ba eh? Nakauyo na kasi mo trabaho? Aperting uyon na ba eh? Hatod kuha ako sa mga trabahante sa massage shop. Mayo hinon. Bay, salamat kayo sa imong pagtabang na ko nga makasudog trabaho din eh. Ay, nanagnuna ba yun? Amigo, gud ta. Basta pag binuutan lang yun sa mong trabaho. Ay, udto naman day. Bantog na nga, gigutom ako na. Ngita sa kaon day. Oh, uyay. Na may gwapa nga babae sa atbang. Ako nang ilalahon day. Hi, miss. Na kay gihuwat? Oo, akong kauban kay maniod to mi. Asa di ka nagtrabaho? Nara diha, nasa Picas Building. Bantog ra nga permi ka na ako makitaan din eh. Ikaw, asa di ka trabaho? Driver ko ng massage shop. Okay. Miss, pwede ko makik-text nimo kay nautdan kog load ba? Importante lang kayo. Gutom na gud kayo. Wa pa ko hatid pagkaon sa kong kauban. Oh, sure. Salamat ha. You're welcome. Ila-ila sa dita. Ganina ta nagsigib istorya pero wag kita magkailan na ida. Maog yun. Tawag lang na ko Gwyn, the lover boy. Kuya ako ni mo ganing Gwyn. Angga na ko eh. Pero Edwin giko. Mo na akong angga ba? Win, the lover boy. Pero Edwin gid ang akong tinud nga pangalan. Ikaw? Marivic. Yatis ra. Wag ko bagay ka din he. Nanakin na ila-ila. Ibaw naman ka na to ba eh. Abtik magkita basta chicks na gaisgutan. We know, sab. Nya. Suman, wala mo makuha yan number. Asa kang huwa? Nga nanguha mo ko cellphone niya. O akong gitiksa na nga akong number. Liyang iyang number oh. Ako nang gisave ay. Gabiha ako di mo do. Buhuya gid mo oy. Maudi ay nga nanghuwam ka og cellphone nako kay gusto din nimo makuha nga akong number. Oo, Vic. Sorry kayo ha. Ako itong gibuhat kay basin dili ka unya muhatag sa imong number bagong pangayuan di ka. Okay ra uy. Wa ka masuko na ako. Wa man kuwet. So, okay ra nimo kung tawag-tawagan ka. Pwede. Salamat Vic ha, nga nakipanuroy ka na ako. Di man sa ko busy, maong nisugot ko nga makikpanoroy ko nimo. Abi nimo no, lipay kay ko nga nag-uban taron. Nga naman. Aron masulti na ako nimo ang tinuod akong gibati.
I love you, Marivic. Edwin, Mo na tinuod sa una ka palang pagkakita nimo. May special nga feelings na ko diyan nimo. May chance ka ako? nga nang mulimod man ko. Ganahan sad ko nimo, Win. Sa ato pa. Oh, Win, uyab na ta. Marivic, salamat Vic. Salamat Bi ha. Unsay, be? Bi, Ko na kong angga, we. gusto na ko nga Bi ang atong tawganay. Oh, sige. Okay ra nimo nga Bi akong tawag nimo, ha? Oh, okay ra. Bi, I love you, Bi. I love you too, be. Ha? Magtipon? Oh, Bi. Gusto na ko nga magtipon na ta. Oh, sige, kung mo na imong gusto. Oh, sige, magtipon ta. Okay. Mangita ko gatong kapuyan aron makabalhin dayon ta. Bi. Bi. Tubig ka nga maangkan ka. Love you. Be, manangidi ay ko nimo. Unsa man, Bi? Na may reunion sa among batch sa high school. Mutampong ko ha. Okay, sige. Onya, kumusta man inyong reunion? Lingaw kaayo ko dito, be. Kay di nagid mao ang naon sa ko mga classmates sa una. Nangausap na. Tambok na kay ang upan. Gina. Ako anday, Bi. Ako na siya manang hindi mo, ha? Oh, unsa man? Muadto ko sa akong mga ginikanan sa Leyte. Kay dugay-dugay na nga wa ko makaduaw nila dito. Oo, sige, be. Amping din ha. Ikaw, sad. Amping ka sa biyahe, ha? Maayo kay nakahuna-huna kag duaw na mo din, nak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Unya, kumusta naman ang imong trabaho dito na? Okay naman pa. O may kaipon na day ko pa. Maayo. Maayo ino naron. May mutang na kagay. Nagkataas na ba ang imong edad na? Maulagi pa? Dong, dadaw niya na din ang imong kaipon, ha? Aron amo nang maila-ila. Puhon, ma. Akong dadon dinis Marivic. Aron inyong maila-ila. Anya, kumusta man ang pagbisita sa inyo? Gusto lagi kang makita sa akong mga ginikanan, Bi. Mao ba? Mga tuon niya ta sa amo, ha? Pwede ra. Wa kami ngawan ako. Wa man. Ngano di ay? Ngano kaya ko ni mo, Bi. Ha? Dali, Bi. Dali sa... Baby, ayaw sagsamok. Bigay kikapoy ko. Oh. Naunsa na, Miss Marivic? Di naman ipahilabot na ako. Karon ka lang gabi. Ay, sa mukha, uy. Ay, si panggakos pa. Bi, unsa naman ka? Nga namang murang kag nausab. Sabay na usab ba, uy? Di na magkapahilabot na ako. Walay ko'y gana lagi kay kikapoy ko. Lain na ni mo eh. Mingaw kay ko ni mo. Sige na ba? Sus kapoy, Edwin. Uy. Oh, sige. Sige diha. Oh, maniho diha, oh. Sige. Unsa na, Miss Marivic? Nausab na gid siya na. Wa ni siya gana inigabot sa kama. Salamat, Bigo. Be? Unsa man imong gipang da? Akong gi-orders online. Kadagan ko na. Para asa man na? Gamit na ko. Para pagwapa. Ha? Unsa na nimo? Hala, uy. Unsaon di ay. Di gamito na ako. Ay. Oh, kadugay ko nimong nauli. Kadlaw naman, oh. Di man day kagikan. Kuya ko sa akong mga barkada. Ha? Dain man mo? Da, tagay-tagay na, kwet. Sige, matuog na ko. Di kapoy ko. Be? Uy, anong nangipos mga sa imong mga gamit? Mubiya na ko din eh. Unsay mo biya na ka din eh? Mupaulit ako sa amo. Nga naman. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag na ko nimo. Be, maluoy ka taon, Be. Ay, di buhatan ako, Be. Samisahan ako nimo, hanga imo mo kong buwagan. Wa na ko ganahin ng atong pagpuyo. Mau makigbuwag ko nimo. Pila na kagabi nga. Gawa ko'y tarong kinatulkan. Sukad pagbiya ni Marivic na ako. Gimingaw na kay Korea.
Bahala na. Ako siyang tawagan. Pagkikita ko niya ugma. Salamat nga nagkikita ka na ako, Bi. Sa pa may muntuyo na ako. Buwag naman ta. Bi, gusto lang ko mahibaw kung anong kalit ko ni mong gibuwagan. O nga nung ni ako ni mo dadain ng simbahan. Kay gusto na ko nga pulos tinuod ang atong istoryahan. Nga dili gyud ka mamakak na ako. Kay ni ata sa bahay sa Diyos. Karon, sulti ko. Unsa may hinungdan nga kalit man ko ni mong gibuwagan. Nakasaon ni mo, be. Unsa? Sa dihang nitambong ko sa among high school reunion, nagita mi sa akong ex kasi Winnie. O nagkabalik mi. Kiduo ko. O katong ni bakasyon ka sa inyo sa Leyte. Nagsige na mi og kita. O ba'y nahitabo na mo? Be. Katong kadlaw na akong niuli. Dili akong barkada nga akong gikauban kung dili si Winnie. May panahon nga mobalibad ko kung imo kong gamiton kay kapoy na ko. Kay siya akong gikauban sa kama, be. Kanong imo balang gibuhat ako, Be? Pasalo ako, Edwin. Naman, ulit tao pa rin ang tawa na. May pamilya siya. Anong imo kong gipailo niya? Ha? Nisamot ang akong gugma niya kay iya akong gipalitan sa tanan akong gusto. Mga pahumot, tinina. Amit sa bayog uban pa. Maong sorry ka, ayo. Sorry. Be, ayos siya. Ayos siya. Kalimtan ako ng tanan ni mo gibuhat na ako. Basta bubalik ka lang na ako. Maksud na ko, Win. Ihatagan ko niyag kantidad nga ako gipautang sa ko mga kauban. Ihatagan ko niyag negosyo. O kusa pa, mas mahal ako si Winnie kay Nimo. Maong pasaylo ako. Nga di na ko mabalik pa Nimo. Ug manghinaot ko nga sa hininay, makadawat ka sa nahitabo nato. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Sakit kayong naitabo na ako nga gibaylo ko ni Marivic sa iyang ex. Ug sa pagkakaroon, nangandoy ko nga magkabalik pa mi ni Marivic. Di, kung namati ka man karon, niapagyapon ko sa atong gipuyan. Nagpaabot sa imong pagbalik. Dini na lang kutob, dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pala sa iyang suwatampo karon? Mao kining usa ka babae nga taga Lagang o Kanya, Carcar City, Cebu. Ang ato mantatampo nagdasangan nga Maricel. Congratulations, anak! Congrats, Day Russell. Salamat ninyo, ma, pa. Congratulations, ha, Daracel. Sa katapusan ni graduate, digit ka sa high school. Salamat sa inyong tabang, te. Kaya tungod ninyo, nahumanag ko sa high school. Ma, pa, muhang yung unta ko ninyo nga muskwela kog college. Uy, dako na ginagasto ng college day. Maugid, anak. Unya si Papa Rabani mo, ang pag-driver gid in town iyang pangita. Dinhilang ko sa ato sa car good mo eskwela pa, ma. Aron dili kayo dako gasto ba? Magulian ako kada adlaw. Unsam day kurso haring imong gustong kuhaon? Criminology pa. Uy, Oo. gusto gyud day kang magpulis, anak? O, ma. Sige. Maningkamot ko nga maka-eskwela ka, Russell. Salamat pa. Kuya, wagod ni mo, day. Pulis na imong gustong kuhaon na kurso. Ote, ganahan ko magpulis, good. Sige, day. Paningkamot gid ha. Kay kung mulampos ka ni kasi imong pag-eskwela, day. Dako gid kay namong garbo kay ikaw ra gid ang nakahuman namo. Lagi, te. Sige lang, te. Maningkamot ko nga makahuman kog eskwela. Sige, day. Kay mohatag lang sad ko og para allowance nimo. Ma, pa. Una lang sa kog kaon ninyo, ha? Kay muskwela na ko good. Uwa ra ba tay laing sudaan, day? Ginamos ra gyud ni og okra. Ay, okay ra na, ma, uy.
Ang importante nga masudlan ang akong tiyan. Ay, pasensya na gyud ka na ka. Oo, ako'y tarong kita ron sa akong pag-drive. Gisiguro lang yun na ako ang bugas. Sige lang pa. Kung makahuman na gani kog eskwela o makatrabaho na ko, dili na ko musugot nga mag-drive pa ka. Ako na mo'y mubuhi ninyo ni Mama. Salamat na. Ay, dali aragis panahon day. Sa walang may baw, mo graduate na gyud karong si Mana. Maugid pa. Mura lagi guwa, no? Pahibaw-aon niya si Ate Maricel ni mo, ha? Aron makatambong siya sa imong graduation. O, Ma. Mao ba? Graduation ni Murong si Manaha? O, taon, te. Tambong biyati, ha? Uy, syempre, uy, manhagit ko. Kaya ang ako na gudang pinanggang manghod ang mo graduate. Salamat, te. Congrats, anak! Congrats, day. Salamat pa! Congratulations, Day Russell! Salamat, te! Uy, proud kami ni mo, Day! Kaya nakagraduate na kikas college! Huwag nalipay kay ko kay may umaabot na niya kung pulis po. Salamat ninyo, tanan. Kay kunwa pa mo, dili ko makagraduate sa college. Maong salamat kita ayon ninyong tanan. Sa, muad to kas Danau. Opa, kay mo review ko dito pa aron maka-board exam ko. O niya, asa man ka mo istar na. Ako atong giingnan si Dudong ma nga ado na mo istar si Russell kay mo review man. Aw, maayo hinuon. Iampo lang ko ninyo tanan ha nga makapasar gid in town ko. Kumusta na ka, Russell Roy na? Mayo unta uy kung makapasar siya sa board exam. Ay, si Dudong man ang nanawag. Hello, Dong. Hello, ate. Nauli na ba si Ate Russell diri sa ato? Oo, mayo nungin. Pero lain ba siya, ate? Mura mo siya og ibalik pagkabata. Magsigig yaw-yaw. Ha? Unsa ko'y magsigi og yaw-yaw ko'y? Lagi, ate. Ay, kamugod storya ni Mama, ate, oh. Ihatag ni Mama ang cellphone, babe, please. Hello, Day, Maricel. Ma. Pauli na yun diri sa ato, Day. Kaya atong datoon sa doktor si Russell. Magsige manigyaw-yaw na ko, eh. Ha? Oo, ma. O, pauli ko diha. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako ninyo. Tanawa na imong igsuon. Luoy kayo ang iyang kahimtang anak. Magsige siya yaw-yaw nak. Ato sa dadon sa doktor, ma. Na ako'y resita ng tambal aron, mauli ang higibati. O sinahitabo na niya, Dok. Nganong mura man siya nabalik sa pagkabata. Una siya ay depression. Unsa? Ha? Magsige kog yaw-yaw? O, Day. Mura kag bata. Magsige kag yaw-yaw. Mao ba? Okay naman ko, te. Salamat in taon. Kay okay na gid ka. Ugma, mabalik ko sa akong trabaho. Sige, te. Te, mag-tiktok sa tabi. Ha? Ikaw anak, Day. Uy. Sige na ba? Kaya ganahan di kong mag-tiktok. Hala, uy. Sige na lang, uy. Yes! Mag-tiktok yun, ni ate. Yes! Mubalik na kyud kasi mong trabaho, te. O, hindi. Mubalik na gid ko. Unya, ikaw, pagpakaayo ha. Kay mubalik ko din sunod si Mana. Unya, mga ligo tagdagat. Ayo na mangguguti. Sige po, hon. Inigbalik na ako. Mga ligo tagdagat, ha? Mayo kay nisugot ang akong amo nga mo absent sa kong pilak adlaw. Mapauli ko kay mga ligo mi og dagat si Derasel. Ako man yung manghod ang nawag. Hello, Dong. Dong? Nga naman ka naghilak man ka? Pauli na yun diri sa ato, Nga naman? Si Ate Russell namatay. Ha? Mapangano ba ni? Nganong namatay ba si Inday Russell? Muna siya gida sa doktor. Naglisod naman siya ginawa, nak. Unya, naglagom ang iyang lawas. Pero wa nang matabang sa doktor. Ginoo ko, ano ba ni?
Darasel kang nahitabo, manini mo, ano man. Napay manunta to siya kay usa siya sa nakapasar board exam pero Kaluin sa kong manghud. Sabot pa unta mi nga mga ligo og dagat. Unya karon wa naman ka. Inday! Inday Russell! Grabe ang gibati na mong kasakit niya itong hikayuna, matay ang akong manghud. Ug matod sa doktor, kidney failure ang hinungdan sa matayon sa akong manghud. Sa pagkakaroon, naglisod pagid mi og dawat sa nahitabo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Victor! Hoy, hoy! Oh, Victor! Miss pa, ganong gigakos mo kunin mo? Kung inawa na ka, makailan ako! Wa! Sa club! Ayay, pre. Murag na ibaw ng kukun sa unsa na. Kadiyot sa. Sa gawas na magstorya. Dili. Pabuta ko dito sa gawas. Huwag ka makahinumdum na ko bisag gamay, ha? Human ko ni mo dadas sa motel? Wa, gyud? Sa tinuod lang, kuan, daghan mo gud kog babae nga gida sa motel. Dili kay ikaw ra. Ug usa pa, kung na may nahitabo na to, sigurado ko nga kausara na mahitabo. Kausara lagi, pero nagbunga man. Ha? O sila bunga? Nagbunga ang atong gibuhat, mabtus ko. Ako ka na? Uy, walay lain nakahilabot ako, human na inahitabo na to. Sorry, miss. Sorry. Ambot ko nun sa pangani mo, pero dili ko pwedeng mo angko na na. Wa ko makailan mo singpit. So, dili ko manubag ug mo angko na ng bataa. Nabuang ka na ba, Victor, ha? Pangita at tumabayhana o kinahanglan nga manubag kas iyang gimabdos. Yun sa man mo pagkahibaw mga ako gido. Basin og gipaangkon ako niya. Bahala na. Pero, nak, basig tinuod sa gyud kay imo tong anak ang iyang gimabdos. Hana, magmahay ka gyud unya. Ma. Leso na nimo ha, anak ha. Nga di gyud ka magbinuang og babae. Nawa ra gud oh. Ako kay kag problema karon. Unta nakat-o na ka, Victor. Ha! Cut-on ko down. Samtang kaya pa na ako, mag-enjoy ko sa kong kinabuhi, oy! Kung sa ka kung mangita kag babae ba, seryosohon gini mo ba? Sinog mo na sulban na usab ka, pre. Ay, siyempre, wala ta magkabata, pre. Ko, plano sa gani kong musitol down, pre. Kung makauyab na unya ko. Kung makakita kong babae nga tarong, wayan ako panguyab. Basin ba dahil magkasinabot ni? Ha? Manguyab ka na ko? Oo, Lini. Ikaw may nakita na kong babae nga tarong. Basin og, ikaw pa di ang makapausab na ko. Nahibaw ko kung unsay kalaki nimo sa mga babae, Victor. Maong dili ko makasalig nimo. I love you. Oh. Unsa to? Tawag na ka. Please. Suwaya na to. Victor. Paspasas panahon sa. Tulo naman day mo katuig ni Lini, pre. Lagi, pre. Og dili siya lisod higugmaon, pre. Wa ko masayop. Buutan gid siya. Kunyan sa pamigipaabot nimo, pre. Pakasli na! Salamat! Salamat ninyo! Day, pila ka tuig namtang nagsigig suway nga magkabibi. Saman, wa pagyapon? Wa pagihapon. Victor. Oo. Unsa may problema, ha? Na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na, day? Sa tinuod lang, may anak akong daan. Unsa?
Og naay problema sa akong pagpanganak. Maong niingon ang doktor nga imposible nga makaanak pa kong balik. Pasaylo ako, Victor. Mauring ni balik ka sa kasi mong bisyo. Niundang na biya ka ang tayo ng inom-inom niya karon manginumay na sa ka. Naiubos kay ko, pre. Sa kataas sa panahon, nakahimo pagtago si Lenin ako nga. May anak na di siya. Pre, basin og nahadlok lang siya, pre. Ngayon mo siyang biyaan. Pahala siya eh. Oh. Kinsa mo nang imong gitutukan diya? Oh. Kano mga babae spikas tibul ay. Pilit kay tinan-uwan mo. Yay. Mo ba? Ako'y bahala ni mga bayana. Dulo na ko. Unya unsa man? Natagbaw na kasi mong laag og pamabay? Kung sa gisultin mo? Uy, patagag storya. Nay nakasulti na ako nga nagkit-an ka nga nigawas ka sa motel. Grabe naman sa ka, Victor. Nagkadako na nga tong edad na mabay paghihapon ka? Wa kay labot. Ayaw ko ging naana, ha? Asawa ko nimo. Asawa? Ha? Asawa? Asawa rati ka? Oh. Pero dili ka magkahatag na kong anak. Victor. Mulakaw ko. May pagmuinom. Para sa ko. Ubay-ubay kung nainom gabi na. Kinsa mo ron? Victor. Kinsa ning imong kauban, Lini? Unsa? Nagkaistorya mi sa inahan sa imong napamabdusan sa Batanon pa ka. Og dili man sad siguro ikalimot nga ikaw gid ang amahan. Liwat kayo nimo, Victor. Og ako siyang giddaha og toyo dinhi sa bahay aron makaila na gid unya kas imong anak. Dong, pasaylo ako. Anak yun ay ka. Linday, salamat. Salamat ya. Karon nga na naman kay anak. Unta magmalipayon to, Victor. Kay ako, mangita na sa kong tao nga makahatag na kong kalipay. Kanang makadawat na ko sa ikaya na kong bahatag, bisan pag wa ko'y bahatag. Buot di mong ipasabot ay. Biyaan na ka, Victor. Magbuwag na ta. Ayaw ko biyai. Sorry. Sorry na hiplo ako. Nagpadara ko sa kong kaguol. Pasaylo asad ko, Victor. Pero dili na ko. Lini. Bisag unsaon ako paghangyo si Lini. Di na gyud siya makigbalik nako. Sakit man, pero kuno nako nga sa ragihapon nako. Mangwa ko'y mahimo, kundi dawaton na matuoran, ngawa na gyud minilin. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Nak, palitis ako lamas dito sa gawas, be. O sige ma, unsa man nga lamas? Bombay og ahos. Okay ma. Maurad ni Inday. O ati kana lang. Okay, suklit ni mo. Salamat eh. Hala, naputo lang akong chinilas. Ay, dali asat ni mo nagupa, uy. Wa mangganit ka na aptik usak buwan. Gupa na ka. Hala, uy, kasakit sa tiil. Giti na! Nga naman ang imong chinilas? Dwayne! Sakay din sa kong bike na! Ha? Sakay na lang! Dali na dayon! Pag-isod magaglakaw na! Sige! Abot na ka! Thank you, ha? Bitina,
Pwede ka mangayo sa imong number. Ang ha? Wa man kayo masuko. Wa man. Sige. Hangtod ron, di gihapon ko malimot ni Dwayne. Ninduta sa feeling nga iya kong gipaangka sa iyang bisikleta. Si Dwayne, nag-text. Ay. Ay. Bettina? Ngano ka magkamatog diha? Katog na ko no. Oo, ma. Matog na ko. Good night, anak. O sige, katog na ha. Good night, ma. Bettina, anak. Na si Dwayne sa ubos, nangita nimo. Ma, nga naman kuno. Wa ko mahibaw. Adto lang. Ma. Kung manguyab man gani na nimong bataa, okay ra nako na kay total. Suod man sad mis iyang inahan. Nahibaw ko kung giunsa na siya pagpadako sa ila. Buotan nga bata si Dwayne. Pero lang, mas maayog higala lang una mo sa pagkakaroon kay nag-eskwela pa man mo. Ayaw ka balaka, ma. Sa ako nang gi-promise ni mo, magtarong jud ko sa akong pag-eskwela. Salamat, anak. Ay, nialagi ka. Kuan unta Bettina ba? Pwede ka i-invite sa amo? Nagluto magud si mama og spaghetti. Ha? Okay ka? Please kung ingon ni mama ni mo ha nga, thank you. Busugan ako sa spaghetti, uy. Mira? Oo, uy. O, thank you sa day kaayo ni mo ha. You're welcome. O, usbaran pa mandingalin din, no? Oo, uy. Nga nagong dili ko. 2 years na rin nakalabay no, sukat atong nang-invite ka sa inyo kay nagluto og spaghetti si tita. Lagi? Dali ra kayong panahon sa? Og happy to sad mag 1 year. Sukat kisugot ka. Okay ra ka? Ganina pagay ko nakabantay ni mo, marag wa kasi mo huna-huna. Nya wa sad imong huna-huna gid dinhi. Kuan, Bettina. Na kay problema? Makibuwag na ko nimo. Nag-joke ka? Hoy. Tarong pa. Seryoso bitaw ka? I'm sorry. Pero... Nailain? Kuan. So na-acute? Sige. Ato na ko. Bettina! Anak, gusto na. Gusto na. Sakit kaayo, ma. Abi na kong love kit ko niya. Pero dili man di ay. Anak, manggid na, anak. Kung musod gani ka ng butanga, kinahanglan nga andampod ka sa kasakit ka musugat niya. Ma! I-block di ka sa tanan ako mga social accounts. Sukot ka ron. Kalimtan na ti ka, Dwayne. Ma, karon nga mag-college na ko. Gusto ko nga ato ko sa Cebu mag-college. Dawaton to na akong gi-offer ni kuya na ako nga si mo pa eskwela na ako kung ato ko dito mag-college, ma. Oo niya, si Dwayne nak. Wala ko'y labot pa niya, maoy. Usa pa, siya mo'y nakigbuwag na ako. Sugod ka ron. Kalimta na nako siya sa hingpit. May ka naka-decide ka nga ani ka sa Cebu mo purso sa imong kolehiyo. Lagi kuya, gusto lang sad ko og bagong environment. Kaha? O doon na kay gilikayan? Kuya. Gingnan ko ni Mama sa tanan. Gibuagan kang Dwayne, maong ni-decide ka nga ani ka din ni mag-college. Kuya, please. Please. Pwede og di na lang ta maghisgot about niya. Si Ate Jessie di ay kuya, imong wife. Walay ko makakita niya. Nanglakaw silang Mitch.
imong pagumanggon. Gipalitan og masulob kay do na may event si Ate Jazz nimo sa trabahoan unya kuyugon niya Mitch. Okay. O sige na, ipahimot ng nanay mong mga gamit sa pikas kwarto para makapahuway ka na. Gikan para bakas biyahe. Awan sa man. Kaon lang sa... Ay, later na kuya. O ba mo sa kugutuma? Kumusta naman ka diha, nak? Okay naman ko, ma. O niya, nana kay mga friends diha sa imong bagong eskwelahan? Ay, naanasat, ma. Mga buutan, sad. Mayo hinuon, nak. Eh, kanus aman dituod ka mo uli din sa ato. Ay, puho na lang, maoy. Unya na ko mo pa uli diha. Okay ra, ma, please. Nahala, sige. Unya na ko mo pa uli sa amo. Ini-graduate na lang na ako pohon. Dili pa ko ready nga mo pa uli karon. Again, congratulations og amping sa mo pagpauli sa ato, ha? Yes, kuya. And thank you kaayo ni mo, kuya. Ninyo ni Ate Jessie. Ay, salamat kay nauli na gid in town ka human sa upat ka tuig, nak. Uy, mas ni gwapa man hinuon kag samot, anak. Mama, sad, oy. Nahibaw kong anak ko ni mo, ma. Di na kinahanglan imo kong atik-atikon. Ay, tinuod ka ha na, no. Maupitaw na hinungdan nga hangtod ron. Dili gihapon makalimot si Dwayne ni mo. Oh. Ma. Sorry na ka. Pero, magsiki mong kutsek anhis bay na to. Mamasin ba nga nauli na ka kay dili naman kuno siya makakontak ni mo. Di na ko gusto nga magsulti tabahin niya, ma, ha? Okay na ko, ma. Naka-move on ako. Bettina. Mayo! Oh. Mayo! Bettina, kumusta? Okay ra. Ikaw? Okay na, son. Bettina, sorry. Kunoon sa mana. Ayon lagi padayon. Naka-move on ako, Dwayne. Okay na ko. Pero ako, wa pa. Ang dud karon. Ikaw paghihapon, Bettina. Dwayne. Nagmahay kay ko sa kung nabuhat mo sa una. Ang kuno na ko, buang kay ko ato. Pero kung atagan ako mo chance karon, isaad ako di mo. Nga mas nag-grow na ko. Ug dili na ko ang Dwayne sa una nga way pakialam. Please, give me chance, Bettina. Mahal kita ka. Hangtod karon. Dwayne. Dili ingon anadali ang pagpasaylo, binakay galisod na sad ko og hata sa kong pagsalit niya. Pero na-effort yun si Dwayne back to gain my trust again. Karon, happily married, 3 beautiful children. Dinhi na lang kutob. Ang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano ba na siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Argao, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Boyaks. Ha? Moo JT na ka? Oo, ma. Asa basta ka moo JT, Buyaks? Maura, asa man daw? Sa Lapu-Lapu, ma, pa. Kinsa ba sa imong kasak-an dito sa Lapu-Lapu? Mag-boarding house ako dito, ma. Alam ko'y kaila nga, mutabang na ko nga makakita og boarding house. Oh, hala sige, may hinuon. Pag-amping ba dito ha, Buyaks? Opa. Unsa man bay Boyaks? Okay ra kay ning boarding house? Gamay-gamay ra ba ni? Okay ra kayo eh, bay Robert. Pala gamay, ang importante nga, natay kabtan. Mao gyud. Sige na bay. Ngandam na ta kay ugma, sugod na ba tag OJT? Ikaw di ang bag-o nga OJT din, he? Yes, ma'am. Ayaw pag ma'am na ako, uy. Tawagan ako Catherine. Sige. O, sino yung mong name, kuya? Tawagan ako Buyaks. Pwede mag-kuya lang ko nimo? Pwede ra. Okay. Dali, kuya. Tudloan ti kasi mong trabahoon. Sana. Kumusta? Okay naman bay. Ikaw, asan ko na-assign? Sa pantry ko bay. Ikaw? Nag-serve ko og mga pagkaon bay.
Oo, kiday kayo bay. Kuya Boyax! Ato na ko! Sige, Kat. Ingat. Uy, kinsa to? Si Catherine. Guwa pa lagi to. Uy, ay sige. Bugyag niya, ha? What a chance nila, Iki. Uman sa tong OJT, mawaan na din sa hotel. Ya sila magpabili din, Dayag raga itong ako, Ikaw, no? Dagkan sa kay istorya, bata, ay. Una ko kulinin mo ba, ya? Kay, inaanan kong pahoy. Sige. Amping. Yung mainong kong katog. Si Catherine mahino ng di asa kong nauna. Nayapag matingali ko, Na-inlove na ka daw? Boy. Sabi tawagan na nga magsige magkasag hasol sa mong nahuna. Ambot bitaw bay? Ano kanino? Oy, ako pa ni mo, no? Imo na siyang panguyaban. Sugtong kakuha na bay? Suway lang, God. Kasi no di sugton ka pa niya. Naras Catherine, naglingkod. Kagwapa gini ay. Hi, Kat. Uy, Kuya Boyax! Nadukay ko di mo ni sa kadiri. Napakigibuhat sa gawas, Kat. Gimingaw man kay kunin mo, Kuya, uy. Gigakos ko ni mo. Na-inlove lagi na ni mo lagi. Ikaw ba? Ay, nagkagusto ka si Catherine ako ba? Pasig ako rin na in love niya. Suway lang, God. Ikaw ba? Oo niya na bay. Mangita akong timing. Boyax. Yes, sir. Ugma natay outing og kuyog mong mga OJT, ha? Sige, sir. Yes, sir. I-deliver ng mga pagkaon, ugma. Ikaw nga kung assign. Pangitalag ka o ba ni mo? Yes, sir. Mag-outing na gid mi. Mauna ni ang akong gipaabot nga masulti na ko ni Catherine. Pagkano? Uyax! Ako na nga pagkaon! Dali! Ato na kuwaon! Saman, walay labiyaan kay mong larga na ta. Katira, pakasakay! Wait, sa! Bye-bye! Hindi kisa Catherine sa lalaki. Labi siya iyot. Larga na ta! Kasakit sa kong gibati na may uyab na si Catherine. Kuya, dili ka maliko? Dili. Sige. Maligo sa ko, Kuya, uy. Naunsap ko. Ang mura man nawadaan ko. Panuhod nga nakadungog sa ingog ni Catherine. Mamauli na ta, ha? Kadong ganahan nga muuban ako o adto ta magtiwas og inom sa akong boarding house. Okay, ikaw Boyax, sa ka? Mupauli lang sa ako, sir, kay mupahuway na ko. Sige. Pangandam na mo kay mamauli na ta. Si Catherine, nagsigi siya tanaw na ko. Di na ko siya tagdun kay musamot ko ka in love niya kung makabati ko siyang tingog. Igit ko makatuog na. Magsige magsamok-samok si Catherine sa kung nauna. Uy, hala. Day, i-chat ako. Si Catherine man eh. Naunsa day ka, kuya. Lain lagi imong tinagdan ako. Nasuko ka na ako. Akong tawkan eh. I-chat lagi ka na ko. Naibong manggukukuya kay lain kikag tinagdan ako ba? Na ako'y nabuhat ka dili maayo ni mo, kuya? Wa man, Kat. Unya, nga nang mura makaglikay na ako.
Gusto ka mahibaw? Unsa lagi hinungdan? Nahigugma ko nimo, Catherine. Kuya Boyax. Wala hinungdan nga naglikay ko nimo. Kay nahibaw ko nga wala ko'y chance nimo kay nanam kay uyab. Di nagari ko gusto nga makabati sa imong tingog. Kaya ingon sa mawadan ko kusog kun ako na mabati. Musulti sa ko ni mas tinuod, kuya ha. Malipay ko kun makakita ko nimo. Oh. Kuno na ko. Nahigugmasad ko nimo, Kuya Boyax. Catherine. Pero kinahanglan nga ako ning pungan. Dili ni maayo nga ako ning ipadayon kay nga naman ko'y uyab. Ako lagi ampo kuya nga unta. Makakita kag babae nga para gid nimo. Catherine. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Bisan tuod, ug way katumanan ang akong gugma ni Catherine, kay may uyab naman siya. Nigaan lang sad ang akong dughan, kay nasulti man ako niya ang akong gibati. Sa pagkakaroon, may uyab na sad ko. Kanimo, Catherine, namati ka man karon. Manghinaot ko nga payon ka sa mong kinabuhi. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga tuyo sa Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Riza. Imong baon, nakuha na nimo? Oh, ma. Adto na ko sa school. Okay, anak. Pag-amping. Wow! Kadakan sa mga bata nga nag-play din Hi! No! Hala, ni-respond siya na ako. May patinig kay buutan pa ang mga students. Dito sa previous school ako, dagan kayong maldita. Asa man ni akong classroom, ha? Ay! Hala? Parehas lagi taog now. Uy, kadiyot lang! Wait sa ba? Dali asat niya nakadakan, uy. Aha? Lagi ma, parehas kayo miugnaw. Pero, murag dili lang siya estudyante dito. Murag mosuray na siya dito kay mamaligya og biko. Maobanak? Mapa, promise, parehas gid kaayo miugnaw. May undag mo balik to siya din sa mong school, uy. Gusto ko makakita niya og balik. Hey, Reza! Hello? Kailalagi ka na ko. Kwan, kasmit bagod-dagod. Walang tingali ka nakabantay na ko kay naamkos kinalayuhan. Ito mo kong lingkod. Nya ikaw, naam ka sa tubangan. Ako day si Dindo. Okay ra nga magkik-friend ko ni mo, Reza? Uy. Wa man ko magabantay og bata nga namaligya og biko dinhi sa tong school. Nganong nangitamang ka? Wa lang. Doon na lang unta ko ipangutana. Hala, siya man to. Ha? Dali, atong sundan na, dali. Ha? Pero na pa man tay klase. Sige na, kuyog sa ta. Sundan nato sila sa iyang mama, hangtod sa ila, dali. Ha? Saman ganahan siya kami eskwela? Saman makuha ni mo, ana, ha? Gasto-gasto lang na. Mamaligya ganita, aron makakwarta ta, unya ikaw mangita yung gastuhanan. Ulugin na ko na ng imong arti-arti diya, Binis. Dili ka dato, day. Kanang pag-eskwela para ranas na kwarta. Kaluoy sad niya, uy. Bisat layo-layo sila nato, Reza. Pero maklaro gid ako nga parehas kay mugnaw. Lo, dili ka mo kambal. Ha? Nak, doon nami itugan si Papa nimo. Unsa man na, ma? Unta,
Dili ka masuko na mo, ha? Unsa day na, ma? Dili ka na mo tinuod nga anak ni Papa nimo. Ha? Sa dihang gihatod kas imong mama, doon na sila ang gidanga igsuon nimo nga parehas sad kayo ni nahong nak. Uwa pa kayo sa katuig atong higayuna. O posible nga katong imong nakita nga parehas ni Mugnaong, posible nga kambal to nimo. Oo niya, sa dayang tinuod na kong mama o papa. Sa among nahibaho anak, sa dihang gihatag ka namo, ihatag sad sa laing mo ang pun ang imong igsuon. Kay bata pa kayo inyong mama atong higayuna. O ibiyaan mo sa inyong amahan. Pero anak, bisig dili ka tinuod na mong anak. Love kaayo ka na mo. Mahal ka na mo ni Papa ni mo, Raisa. Bulakaw na ko, ha? Panglimpyo din isbay. Oo, ma. Nilakaw ng iyang mama. Ako siyang duulon. Hi. Ganong niya ka din, Igsuon ta, di ba? Wa ko mahibawa ng gipanulti ni mo. Mahimo ba? Pahawa na din, Nahibaw ko nga nahibaw ka nga igsuon ta. Maong dali ka nakadagan atong first time ta nga nagkita. Oh. Venice ang imongan, di ba? Mahimo ba? Ayaw kog sa muka kadaghan pa kay kog trabahoon. Kung ikaw hayahay kas inyo, wa kay trabahoon, ayaw pangamong nako. Venice. Ihatag nimo imong mga unused toys sa imong igsuon. Oo, ma. Kay maluoy man ko niya, good. Sige nak. Imo man ang mga duwaan. Thank you, ma. Ako na ni? Wa naman sa nako gamita sa amo. Nasa ko'y daghang box diya nga wasad nako gigamit. Ay, ganahan ra ka? Thank you, ha? You're welcome, Venice. Maayo pa ka. Nakatumong kag mo ampon nimo nga mga puutan og pinangga kayo ka. Ako, sukad sa kamay pa ko. Kinahanglan kong mamaligya aron lang makakaon mi. Ayaw ka bala ka. Kung magluto ka ni og lami nga pagkaon si mama, dad-anti ka dinhi sa inyo. Wow! Humuta, oy. Pwede naglutoan na madad-an ako si Venice? Sige. Ganong dili, good. Thank you, ma. Sure, cute ko nga malipay si Venice na akong Dania. Lami kay ning giluto ni mama nga fried chicken. Unya, with spaghetti bagyod. Hala? Hala nga nung naaman ni Dini sa gawas ang mga duwaan nga akong gihatag ni Venice. Ug ang box na asad. Kipang sunog lagi ni. Atuan ako siya sa sud sa ilabi. Venice? Nibalik ka? Dili ko si Venice, ati. Si Raisa ko. Igsuon ko ni Venice. Ha? Asa day si Venice, ati? Nilayas! Tuloy na kaadlaw. Ang butas sa to. Wala mo balik, suka akong gipang sunog ang iyang mga duwaan og libro. Nga naman, te. Dili naman mapahimuslan din isbay. Magsige na malaglag at tubang siyang mga... Kadiyot. So, ikaw mo'y naghatag niyag mga duwaan og libro? Ikaw di ay mo hinungdan maong wa na si Venezuelan. Ang botod asa na to. Tulo na kaadlaw ngawa mo uli din ni Samo. Ang botod buhi pa baka to. It's been a long day when I see you again. 15 years na ang nakalabay. Paghihapon ko'y balik kung kumusta na siya. Dakong akong feeling buhi pa siya. Og moabot ra ang panahon, taon may pagbalik sa aksuon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Salamat sa inyong pagpaminaw sa atong handumanan sa usa ka awit ug mao kini atong sunod nga drama.
Ang napadas siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Juan. Congratulations, Apo. Nanig ka kay mong kaugalingong negosyo. Salamat, lo. Siyempre, ikaw gud may mentor ako, lo. O dako ikaw salig mo, lo. Maong naningkamot siya kong maayo. O karon, nakabot na ako ang akong pangandoy, lo. Wala ko'y pangitaon pa, lo. Ako doon na. Ha? Unsa ba, lo? Nangita na yung taon ko sa akong apo dong. Lolo ba ya? Binagog unsa. Huwag po ka lang butanga, lo, eh. Unsa guywa agud taon. 32 ka na, oy. Unya, wa pagyug ka maminyo. O, bisag uyab man lang, wa gyud. Ay, kabalakan ako, lo. Ay, nabalaka ko sa akong kaugalingon kay basin og di na ko makaabot sa akong apo. Ano ko pagsulting yung anak, lo? Tapos pa kayo panahon, lo, eh. Di ka pa pwede mo wa sa kalibutan, lo. Ay, kinahanglan pa ko rin mo. Ay, maong paspasin na diha. Lolo ba ya? Ay naunsa man intahon ka pa, uy. Ayaw ra kog apurahan na si Dong Brent, good. Kanya hayrang relax na kayo ng imong anak kay di man imo apurahon. Ay unsa may mahimo nato kung dili gyud siya. Usap pa busy sa siyang trabaho. Labi na gyud karon nga nanasad siya ang kaugalingong negosyo. May mahimo ta. Unsa man? Ato siyang i-blind date og mga babae. Nahala sige pa. So ayi kung mo effect ba ng planoha pa. Lolo, eh. Sabi babae imong ipihilan ako, eh. O sa may problema na dong. Kagwapa na, ya sexy pag yun. O lagi, guwapa o sexy. Pero baho ko pa. Ha? Iarbigay sikit yung naong sa akong naong. Ako yung pagos ka mahulong. Mao ba di ay? Ay sige ay, pagitagpaging nga makalingkawas ka diha. Kay mayitag og laing babae para nimo daw. Lo, kapilan man ko mo girito og laing babae, oy. Pero puro gyud ay mga apan. Ya sige lang. Kumuundang hangtod nga makakita ta og mauyunan gyud nimo. Pa, igo na kuno anak be. Mas maayo na si Bentra mismo may makadiscovery sa babae nga iyang higugmaon. Ma, lo, di ba pwede nga ito magsigisgot anang butanga? Mabot lagi na niya. Eh, bahala ka. Basta ka di kumuundang og pangita og mauyab gyud nimo, Dong Brent. Lo! Na ako'y kailan nga babae o sa kamodel. Ay, sigurado ko nga magustuhan ni Brent. Ako lang una mo ay ila. O kung makapasar siya na ako na siyang ihatag ni Brent. Sige. Magsikog adaw, ha? Ano sa mo makita? Sir Juan? Kakuha pa niya. Sir? Yes. Yani? Yes, sir. Lingkod. Thank you. Kamaho gining mamiling akong amigo na. So, pwede ba tikang ila-ilahon og maayo? Mao ba? Nakakita na kagbabae para ni Brent? Oh, perfect ay siya. Sigurado ko nga makauyan gud si Brent niya. Guwapa, buutan, sexy. Dili ba hugma ba oy? Matinahuron pa yun. Og labaw sa tanan, hingatawa kayo. Para ka na ni Brent pa or para nimo? Ha? Usa ba nang gipanulti ni mo, Ilin, eh? Kay mura manggudog ikaw mo'y nakagusto kayo ng bayhana Ay, nakagusto ko niya para sa akong apo. Di na ko anang butanga, oy. Human ako, anak. Og ako silang i-blind date karong Sabado. Di ka makatungalo. Nako yung mga stars nga deliver. Mag-out of town ko. Ay, mo ba? Sige, apo. Pag-amping. Ay, saon nila ako matuan na ba siya ni? Atuwa na siya, pre. Kay kuya og mangluod to kung di mo tungahon. Ay, mo ba? Didi siya makatunga? Oo, yan eh. Busy manggod kaayo siya. Ay, okay Roy. Ni amang ka. Ha? Okay ra kay nako nga ikaw akong ikauban. Ay,
sa kadugay nas panahon. Pero karon ba ko ni bati og balik og ingon ani. Niya ni pagyud. Ay, Juan, nayabag naman in taon ka. Ay, nausa taon. Ay, pagaluin na yan. Ay, katiguan ang taon ni mo. Ay, nisultir ako nimo sa kong gibati ha. Maora na. Maora gina siya. Og para gina siya ni Brent. Dili na siya para na ako, oy. Huh. Ay, kadiyot. Ay, hello, Yani. Hello, sir. Pwede to magkita? Diretsoho na ti ka ha. Wa ko makasabot na ako ng ano ko. Pero nakasamok kita sa kung una-una, Sir Juan. Yani? Di ko mahimutangkon. Dili ko na ikasulti ni mo. Oo, nahibaw ko. Kadako kita ugap sa atong edad. Pero kung musugot lang ka, andam kong unong ni mo. Gusto lang kong malipay. Ug malipay ko kung makakita ko ni mo o makauban lang ka. Yani? Lo, wala may kay balita sa gusto mong irito na ko. Kuan. Niatras man dong. Oh, mabalo? Ay, saon nga dugay mo kang nabalik din eh. Nakauyab na lang hinuon siya. Di ito para ako, lo. Pangita na lang uglain dong. Uy, milagro kay ako na imong papangitaon, lo. Pero sige, lo. Ako rin balas kong kaugalingon, lo. O salamat kay niundang lagi taon ka, lo. Oy, kadako ko taning kwarta nga imong gihatag nako, Roen. Kay gusto na ako nga mapalit nimo ang imong gustong paliton. Thanks, hon. Kung pwede palang unta, nga mahibaw ang mga tao kung unsa ko kaswerte nimo. Dili na ka mao? Uy, dili, uy. Ano ko tong ikauwaw ti ka? Kaswerte na ko nimo, Kung pwede pala na akong isyagit sa tibuo kalibutan nga uyab ti ka, buhaton gina na ako. Sige lang, pohon. Ipaila-ila raw niya tika. Di lang una karon ha. Uwaton sana ako nga makauyab ang akong apo. Lo, niyabot tigid ang babae para ako, lo. May uyab na ka? Lo. O, si Mana, lo. Ako siyang naroon ni Sato. Wow! That's good news, anak! Excited ako makaila sa imong uyab. Ma, lo, si Yani. Ang uyab. Wow! Kagwapas imong uyab, anak. Si Mama Elin di ay. O akong Lolo Juan. Hi. Lo, hapit na matuman ang imong pangandoy nga kakita si mong apo sa tuhod, lo. Ha? Mao na, lo. Kay mablusa si Yani. Uy. Congrats. Salamat in taon kay makakita nagyug ko sa akong apo. Mas maayo dinis gawas kay preskong hangin. Mura kog malumos dito sa sud nga magtan-aw ni Brent ug Yani. Juan. Uy. Kung sa may gusto ni mong isulti, ay nalang nagpadayon na ba? Nakita na ko kung unsa ka malipayon ng akong apo diyan mo. Ug may umaabot na kong apo sa tuhod. Pero... Please lang, Yani. Ayaw na. Okay na ang tanan. Timta na to kung unsa may naa na to sa una. Please, Yani. Maybe I didn't love you. Maski pili na ako nga maminaw sa explanation, di na ko makahuna-una na kuwapa siya o balik. O okay na ko nga malipayo ang akong apo. Ni nalang kutob kang salamat sa pagdaning akong tampo. Or power, Arimen. Ugmao to mga listeners ato ang handumanan sa usa ka awit hinaot nga nalingaw mo mga listeners no. Ug naamoy nagkuha nga pagtulunan sa atong drama gikan sa June 1 paingon sa June 25. Ug ato ang palimay drama tulat-tulati lang yung mga listeners no. Kay permitted gapon to na to i-upload no. Ug ako pa dai shout out si Ma'am Marisa Hilwa, si Ma'am Januela. Shout out ninyo din ha. Sila si Jude Plistico, no? Shout out ni mo dia. Nalingaw ni sa atong drama nga gi-upload, no? Kabago na itong gi-upload. Comment siya, no?
Shout out mo da, Jun Balistiko. Sa to uban no, limot pa ko ng uban. Di na ako mandumduman. Basta nalimot ako sa uban no. Paul J. Manito, si Bika, Ma'am Bika no. Shout out mo dia. Basta tulata lang ato ang palamay drama mga listeners no. Para malingaw sa mo. Kini atong drama po sa handumanan, makalingaw gapon ni siya no. Nagapod pagtulunaan niya atong drama. O na ko'y i-upload po mga listeners na brigada drama. Oraga po siya o what's the style. Na malingaw at ang atangi lang po ng mga listeners no, atong edit no. Intras daghan jud mo ka paminawan sa atong drama no. O dili lang po na kana atong drama, makalugar ka po, mag-upload kag mga drama po no. Naayon yung makalingawan. Dili pinag-as gapon para malingaw gapon no. Kanang interes ga trabaho mo diha, malingaw mo paminaw sa atong drama. O mao to mga listeners, basta pakibalo lang no. Kalingawin lang sa ni ato ang handumanan sa usa ka awit o ato ang palimiay pod nga drama, bulati lang po ninyo. O mao to mga listeners, daghang kay salamat.